Luto tag biko. Kukulang. Ang gata na luto. Magluto tag biko. Mani paborito sa mga Bisaya. Merienda tag biko. Pula na siya na, pula na. Sintra lang gani. Luto tag biko. Ito lang ibutang atong pilit na nilungan. Ito na tayo. Daghan na din yung isa ang tunga ka rice cooker, guys. Rice cooker ka na. Pakalan natin sa rice cooker. Kung halo-haloon. Lata man. Atong biko, guys. Pula na. Ito tag biko. Lumot na siya. Ay, upan nanday na. Ito siyang padukuton. Hindi magmudukot. Kaya mura siyang padukuton na. Ang biko. Luto na, pakayupan lang na ito para unya. Dukot na siya. Upan lang. Okay. Tayo na. Painin lang natin, painin. Hi! Merienda tayo.